ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sa sapaha. Excuse me. May thermos mo din hiya sa initubig? Kana Angel. Sir Del, kuan ba? Murag dili lang tingal ko magdugay din hiya, sir. Madlok man ko sa gipanultis imong mama, sir, oy. Kayo sa nagisulti ni mama nimo? Mingon magun siya, sir, ba nga magbantay kuno ko kay basin ako kuno ang musunod ni Elsa. Misulti si mama, anak? Oo, sir. Mura man sa kong mahadlok ini napita, sir, oy. Angel, tiwas lang kang buwana. Oh, oo, sir, sige. Dadan ko na og initubig si madam. Dadaan lang ka ng thermos dito sa taas sa kwarto ni Mama Mercy, Angel. Oo, ma'am. Rodel, ayaw pa taas sa problema. Masulba na lagi ang tanan. Sige sir, musayo na lang kaugma sir. Andamon ko ng imong isulog ugma, Rodel. Nga na ang initubig, madam. Nga na may pahiyom ka, ma'am. May isugo ko nimo. Unsa man ka na, madam? Tapad ni ining akong kwarto. Gikandaduhan ka na. O niakan ako ang yawi. May ipakuha ko kanimo dito. Unsa may ipakuha nimo nako dito, madam? Idigsod nimo, makita nimo ang karaang aparador. O sa ubos ni ini, adunay hunos. O sa hunos, kuha ang akong kagamitan sa pagburda. Oo, madam. Pero pagbantay lang. Nga naman, madam. Diha ni anang kwartuha maghikog ang akong bana. Unsa, madam? Sige na, sud na dito. Kay ganahan ko mutanaw sa akong mga gamit sa pagburda. Madam, kuan. Ayaw ka, hadlok. Kung naamay nagpuyo niya ng kwartuha, espiritu na lang ka na sa akong bana nga naghikog. Madam, Lakaw na. Kawas na. oo, madam. Tinod ka iyang gisulti nga. Naging ko iyang banat ya. Unsa man nila ako? Madlok nung ko nga musudi ha. Unsa man ako ani? Angel? Ay! Nganong nagatubang makadiya sa kwarto nga gisradaan? Ay, salamat nga ni adik ni Aka Ana. Kuan may ipakuha si Madam Mercy diha sa sud. Unsa man? Ang iyang mga gamit ko na sa pagburda. O niyang ano mo pa makamasod? Madlok man ko sa giingon ni Madam nga di ako na sa sud anang kwartuha maghikog ang iyang bana. Iya kang gisugo? O niya, gisultihan kag makahadlok? Kay nga dili ay dili tinuod nga may naghikog diha. Dili. Gitistingan ka lang ni Madam. Dali, ablihan natin ang kwartuha. Niyarayawi oh. Nana. Abli na. Abli na cute. Sige na, kuhaan ang gisugot ni Madam Nimo. Pero, ayaw pagsulti nga, giubanan ti ka tiniya. Oo. Kung mauta na magani siya, kung may gikadlukan ka ba, ingangawa. Oo. Uwa ka mahadlok nga misud sa gihikugan sa akong bana? Oo man, madam. Nga di ay, doon na ba di ko'y ang kadlukan dito? Oo! Aduna, ang espiritu nga wa mahimutang sa akong bana. Mao ang angay nimong padlukan.
Nga ang angay nimong katlukan. Ang wa mahimutang nga espiritu nga naa sa pikas kwarto. Madam, ayaw lang taong kong hadlo ka, ana, madam. Wa ta kahadlo ka. Kinamay-baw ka lang nga dunay mga daotang espiritu nga niya ni ining baya. Sige na, madam. Pahilo na sa imong higdaanan. Pakatulgon na ko nimo. Madam. Kay oras naman nga matuog ka. Kay alas 8 na sa gabi, eh. Sayagid mo og lakaw si Carding? Oo. Kailangan kasulti ko dahil sa Lula Liling. Sige. Good night. Good night. Sarap na rin oras, ha? Rodel? Naon sa ka? Rodel, nga nang mihangos ka? Gidaman ka, ha? Dali. Laksad ka. Rodel, lang imong pahumot. Lahit lagi. Rodel, wala ka kamatag sa'yo. Diyan ka nang imong pahumot. Asa ka? Maligo. Diyan ka ko makatimaho sa pahumot karon ni Rodel, ha? Doon lang kita sa gianan paingon sa bahay sa mga palasyo, si Rodel. Ikol ba ang po kami? Anong ikulbaan mga sir? Hapit na muhayag, sir. Kailangan sa'yo sa buntag na mo abot sa bahay sa mga palasyo. Baog din mahitabo, sir. Ate sir, narang si mga nay. Oh. May kang pistola? Panagana ng kinikad din. Itingalig dito welcome sa mga apo sa mga palasyo. Ay naman to si Rodel. Huwag naman mo balik. Rodel, pasigaan na lang ka ng suga. Kaadlaw naman. Musayo man ka mo sa pagpakikita ni Lola Liling. Rodel, basa pa man ka. Pag-ilis dito. Anong ipalik na ni mo og sulob ang imong t-shirt nga itom? Ayaw pagsapa. Rodel, pag-ambing dita ha. Basin og masugatan ninyo ka ng Ramil Palacio. Masigmal dito na. Asa naman ka? Mulakaw na mo? Saan to siya? Kikuha naman ang iyang jacket na gawas. Mulakos na tingali to og lakaw. May layo ganing ilang dapit sa lungsod. Asa rin? Nara ang bahay sa mga palasyo. Ako na ang manuktok. Ikaw, maniid lang ka sa gawas. Oo, sir. Dili na lang kakutuba. Ako na mo padulong sa bahay. Sige, sir. Singgit lang, sir, kung magkinaon sa kasod. Oo. Mga kong tabang kung magkinahanglan ko. Sige. Tuan na, Sir Rodel. Mangan naman ito daan ay sa sunod na may tabo. Ana? Ma'am Sabrina, andam na mainit, ma'am. Na mainit pa sila si Rodel o Carding sa dayan nilang lakaw ron?
Uwa na ko kay baho, ma'am, kung na mainit ba sila. Pero, murag, kaadlawan pa man kaayo sila nga naglakaw, ma'am Sabrina. Ha? Kadlawon? Oo, ma'am. Mo'y gusto ni Sir Rodel nga ngit-ngit pa sila maabot sa simangan, paingon sa ibabaw sa bukid, sabay sa pangapalasyo. Pero, nigawas man to karon pa lang si Rodel, ana. Ha? Pero, ganina naman sila naglakaw si Sir Rodel o si Manny Carding, ma'am. Ha? Pero, karon, bago lang kitigawa si Rodel. Oh, may balik tingali si Sir Rodel, ma'am. Kung ibalik si Rodel, di aunta si karon sa kusina, di ba? Ha? May muntag. Dili. Ganong ni abag ka, sir. Palayo ka mo din eh. Lula. Kalma. Ayaw ka mo pagdugay ka tingaling maabtang ka mo niya. Maabtan ni kinsa, Lula. Anong daghang nagbunog mula liling? Guys, atong niloto nga grabe ka init. Grabe. Expect guys. Ayan. Bukal na siya guys. Oh, atong nilotong balot. Meron ba inaliki? Ayan guys. Wala, mingaw kayong barbecue. Balot rag siomay. Ha? Dito ra kasago. Dili mo ta na ako. Ano man? Wow. Nag-vlog man gud ko. Os pag istorya pa mga. Ano, may sticker bebe. Tula may sticker. Mama ko dina pwede daw ma-full sir. Sama katulog na. Uy, dako mata. Ako di dako mata ha. Kurbot dako mata. Dako mata. Oh, tarong na ba lang mata? Dako mata. Dako giguto. No. Bilog kulot be. Oh, kurbot tag dako mata. Dako gata. Dako gata. Awa be. Oh, kurbot sa dako gata. Ang undang lugar na baboy na. Ah, bildiar. Ato ding ta, ato ding ban. Hoy, bildi pa first time. First time in Thailand. 1 month in Thailand. Kana ako bayad. Sawadee-kap. 5 months in Thailand. Ha? Dako ka. Dako kibet sila. Oh, kurbot sa din akong mata. Uy, ako man na G. Ako bilang bayad gay na. Naaray mo. Bayad din yun. Bayad din. Mana ko saan? Wa pa gani Allah. Kuno na. Maro na sa do. Kaina na maro karon maro. Hello. Robot ay lawa. Sorry ay kana madaog na sa kadakong mata. Oh, daog simen mata. First time first time. Okay na ako si Princess sa dakong mata. Yawa. Na kay daogan ko. Kagta. Daogan ko, Bel. Ano to na lang ko dito, Bel? Bayad. Bayad dyan eh. Bayad. Wapo magic kay salad eh. Oh, kurbot na si Princess sa disa ko sikat na batsa. Batsa. Maninood din siya. Maninood ha. Maninood! Ikaw ha, sayawi sila. Sawa. Oh, bilat. Oh, nadaog ko. Bilat. Pabayad. Bilat. Ako ano yan, Ter? Uy, arbot. Uy, ako nang nilaram ko. Ano, marot kay kang hayawa. Ako bayad ni ay.
Sorry. It. Balik. It. Sakit. It. Dapat semua. Sipit singay. Ako na. Sipit. Ako na si Binsinan. Bensin batusin. Laro nga bensin na kung matsatusin. Kako si matsatusin. Tinsin. Kane? Sako matsatusin. Lord, matawag ka. Tinsin. Bikin em bayad na. Uy, pasok! Yay! Ilam. Asay mo? Wala ay. Daugan ko! Bayad! Unsa na yung nigamit san? Bayad. Asa na si kulot? Dito sa iyang balay. Asa din na siya? Tulakaw! Kay bangko! Asa din na? Bangko. Bayad! Mura may sisyante mo pero iba na. Ano lagi ano mo? Oh, bantay ka maminero ko karon ka. Bayad lagi mo pa. Hindi na sila mo bayad. Yawa puro sinani. Bayad ba? Bayad eh. Yawa ka. Yawa. Bayad. Bayad lagi. Babayadon mo ng bintin. Bila na ako bayad. O, kana na sa tambayad. Kay marukay ka. Shumay. Basta kanina mo. Minaro na kayo. Oy, nabulas to. Ayaw kay kuan ko. Daugan ko. Bilat. Unik ya master. Wait lang ba kay daugan ko. Nasumbagon. Ay gi ako na pud be. Pero unsa mo diha mo nagkuan? Pasikat si bay. Rapo dai ko. Ebidensya. Pagdali ba? Yes. Nabidyo. Ay na nang daugan siya te. Isa ra to ka buok man gikuha kinuto. Utang mo me. Ikaw na lang ko. Daugan lagi ko. Dena. Ambit tayo speaking. Daugan lagi. Pagdali na dia. Hi guys, welcome to my vlog. Anak ko. Ay. Nadiri Nalagi mo. sa isdakanan nito dong. Say ganap. Nag-video ra ba ko ebidensya? Amang laag. Haman si Tunet, di man kumulaag og wala siya. Ko ka-reflect nito kay lag. Kaduol ra ninyo og balay. Ha? Doon. Asa man purok dosis wakay raman mo. Nagbayad ko ha kana. Wakay ra ba mo? Gusto nagbayad na bayad. Ay lama umawaw lagi ka na. Umawaw ka mo ato. Parintem man. Mo dungki. Sali man na stonet ra ba? Ay ikaw. Salin ko ka. Parinte day mo. Asa nga side parinte mo? Sa iyang burong. Lubot. Sa ha? Imong mama, iyong papa, imong papa. Ha? Ako mani. Para mag-apil Sa imong papa ug imong papa igsuon. Iyang papa o imong papa igsoon. Dili. First cousin. Ayaw. Nami yung balat karandong ba? Magani halin bisan isa. Ikaw mahalin mo guro karon. Gabiin ako naka-upload. Ikaw ko na. Ikaw ba basing mahalin ka na mo ron? Mingaw ko yung nay ni sorry balot din. Sorry kami sorry anak be. Be, ano? Sorry lang yan. Ataw naman siya salig na mo. Yaw ilipot ra ko sino? Hindi ay. Lagi, bitaw. Di mo ngayon ulit yung balot eh. Kami tayara. Halinon noon me. Iha pa daan basin nakaiguan. Ang inyo ibaligya kanang mga Sharp, mga ref, Siya. mga ref, smart TV ay hindi dili balot.